may bayad ha? Ano nga good? May bayad ang ka? Ano tayo mo diyan eh? Mga lilo mo glapian eh, dapat po bayaran na. Bitaw. Dito lang kibilit. Ada, terus. Napagayog mais oh, nalipyo na. Trabaho po ko sa una dia, may environmental kami sa una, kami may tanong mga mapagkata dia. Sa totoo no, mga mapagkata ng tindog kami sa una. Sige diri. Oh. Mura yun. Admin. Yan ka nang dakong kahoy mo na may nagkatong ni buto bitaw sa una ang lake bitaw namatay si Curtis. Masara na. Ha? Masara na ni. Ha? Dani. Oh guys, lahat na naabot ito sa mainit. Wow! Wow! Pero dili man maklaro ngit-ngit manggod. Ha? Tungaw? Hala, nausap na lagi na siya, no? Giusap lagi. Okay, niya ba ni flashlight? Lagi. Nausap na gyud siya kay ang dati. Pat sige ka na lang diha nga mulingin siya nga automatic na siya nga kuan. Ang karon kay naingon ana na siya. Ah. Wow guys. Dilawa din nga lugar ni sa may. Ah. Ano para niya? Wala. Ganina, Ganina na sila. Pero ang problema og nangabre na. Ala naman din naligo. My God.